pasiruan na. Oh, grabe mingawa naman aning pamasahiro ah. Balik tas basta sexy tangke oy. Di dapat plite og mga babae. Pre, bakante ba? Sakay ko be. Pagdali. Una pagtarong-tarong lagi ba kung magumog-humog gani ka pagbilin sa mong awas ni kay magkuan-kuan ka. Amayo tagnay motoron, layo pa biya kay tagulian. Ay, sigsaba ba? Pagtar. Agay. Ya, pasiruan na. Ayo. Lah, pasahiro. Ato ning kargahon. Papa, ibay. Bug man karga niya mo. Agay. Motor na. Sakit na. Bangon gadi kay manakay ta. Sakit man akong tiil, hubag ba? Isa ra ka pasahiro ako makaya. Ikaw driver ron? Sige ba, bahala na. Ha? Basta ako yung plite ha. Ay, niyan ta magsabot. Ikaw maniho ha? Sige. Maniho? Boss, kung pwede unta ba, musakay mi. Hubog man gud akong bana. Para makauli lang mi ba. Ah, larga na tapos. Oh, na naman. Sige, tara. Hubog lang. Kaya ra na. Kaya na, amo taagi yan eh. Diri, man ang dalang kuan no, sa kuan. Tara. President area. Kaya nga, aktora, gwapan tayo tawa ba? Mao gani no. Ako rin mo drive. Bitaw niya. Kung ako pa nimo, sabakan ng babae. Ikaw, Dad. Dili, sakit kaya kung drive. Ako na, Dad. Ha? Ako na, Dad. Sige. Ikaw na bahala ko na, Dad. Nang explain mo. Ika na nag-inom imong bananam. Ditos babaw, boss. Ali, boss. Sige, boss. Sakay, boss. Sakay ha? Boss sa driver na. Ay, boss. Iwasin ko mo tayo, boss. Boss, ay kay padikit kay haay kay bungot, oh. Ha? Haay kay bungot. Sakit kayo. Manusok ba? Atras lang kamay, sir. Kuan. Kuan. Compress lang. Ako sir, asa ko? Boss, dili na ba? Abot na ba boss, no? Ikaw, dam. Kanang dili man siguro ka kapugong kung ikaw magunit sa imong bana diri basig mahagbong ba niya lisod ba itong dalan. Mas maayo sa tangki ka sabak ka. Kana, boss. Dam, you may now take your seat, dam. Diya ka sa atubangan. Sir? Pag binabae lang kay babae man ka. Sige. Boss, Kasama, si madam ba? Sige, dam. Sige, dam. Plastari, dam. Diya lang ka, dam. Pag binabae lang, dam. Ha? Sige, direct ko ba? Pugnan ako yung mga asawa, dam, ha? Sige sir. Kay basig mahal. Baka sa boss. Patong sa inyong tiil, bro. Pandara sa daan, sir. Unsa ni sir? Ako mo dalag tukod ani kay sangko man akong tiil. Explode lang gamay dam para di masangit. Pinabos, Bakal lang kay. Oh, good boy na. Nagrata? Sa ang Nawagi sa dam. Oh, mo ba ning dalawa ta nasa agurag baglutan naman eh. Okay, guide diri boss. Isa po sa babay. Dam, pwede mangutana. Asa gitong dalan sa President area agi on? Dito ra sir. Pawala. Asa rin mo madto? Na, wrong way data.